Napagkatungkuan dahil katong tinusok kita kuan. Tabi, ano sa niko tabi? 27. Ay, ato yung moments later. Hi guys, good morning. Hala, nagwatdugan. Karon day guys, mudong kami dari sa kuan. Uy, kadako. Mudong kami dari sa kuan sa dapat sa simbahan sa Valencia, simbahan sa Katoliko kay naadari ang kanang panagron guys kanang sa ni anniversary binede sa ngana ni sa ngana sa Valencia day. So daghan na pong baligjang mga kuan, mga prutas, makanan, mga sagansa basta kay makaon. Mandali alas panahon 1 year na day no. Bago pa to dari katong dayang vlog nga ginukdan ng baboy
Bibigay baboy naglubok. Sa mga kuan ba, mga nalagi dahil kubo-kubo. Ano pamanday? Saan nalagi? Amo ko dito, mandi ha? Masa din na? Mauoy na raong. Nana po danay manazaw ro, nana po magkuhan dana, kanang nay Miss Valencia, saya na to katong nay. Sabi day, nangaan mi datos kuan, Ibugan. Ibugan. Valencia. May dagang konta rin sa kang... Wala gid dito. To di mismo sa kuan, simbahan. Wala masimbahan. Ay ini tara budget. Tatanaw to guys, sa atong mapalit dani ron. At may luto na tulong 20. Ha? Daghan din mga utang. Nasa kailanin padapit. Uy, kadaghan sa kuan. Galingaw. Ay, so, daghan ang kuan mo. Barangay. Saging. Saging siniran ko pa. Nagaragan sila ko rin siya. Kayo balik sa friend. Nagapa kayo guys. Napasador, dagan. Sapa na minda. Nagbalik siya. Ma'am, natay kasarap. Day Giselle! Duhaan. Nakabasa ka? Modern. Tilapia, berapa kilo tilapia? Tag 160. Isdaan din yung dano kaya guys, sarang dako ada. 50 pesos rin eh. Ang tabtabon kaya ang dangagan ang dagat. Mo din ang napalit guys. Kanihan niya tanan sa bawas.
guys, talagang buwak. Nice na. Sugod na kakuan. Nagaba na. Ang sa liod. Makalipay, no? Lawoy ta, guys. Gusto pa kayo mangutan ng gikan sa pag-refer. Yara, guys. So, Laoy, pagkain. guys. Nasa muli. Nga punta. Agay ka lang ni. Ano po ito? Mag-uday. Ito nga naman. Yara, maras marjorie ang giukaran. Labas nila ako eh. Ito ko yung ganak na. Dahil ka na laway dahil. Nagbati po ko pagkatid ka sa among backyard. Adi dahil backyard po, front yard. Ang sa kaday? Nagilad-ilad ang kanang imukin. Para makanzo. Hala ko siya. Importante na kung pwede kong dayo mo. Naningil ka, idawa. Oo ko naningil. Anong tama ka? Ipasyo yung taglain o sila yung bayan? Pasyo na yung lain. Yeah. Ito, gilabihan ba ko itong beef pares mo? Yun eh. Asa? Asa? Paano sana? Mami man. Ituod na ba niya? Sharing? Doon sa rin agbang.
Ang sauce matut din, nagba man yung naw. Aha. Ente. Ngayong hapon, sa Juno. Una. Tungtong na na kayo. Nanti iri mga sa sigurado ihapon sa nga. Ugat man. Abu-up na. Bilagyan na kada. Asa? Mabilagyan iri nga lagi sus. May gitangag. May nagdali ba niya? May gitangag na. Agad to.